Pa, unsaya ngay buhaton sa mga tao kung naay mga possible nga crisis nga moabot or mahitabo? Maayong nga pangutana anak. Anyway, sa scriptures like King David, daghan kaayong panahon nga naatubang sila si David o kauban niyang mga Israelita sa kagubot. Usa sa mga hinungdanong nga butang nga ilang gibuhat mao ang pagpangita o guidance sa atong Ginoo. Nya unsaon man na pa? Naawa kini mga sample pictures nga akong ipakita kanimo kung unsay gibuhat ni David. Sama sa ginabuhat ni David, kanunay siya nagaampo o nagapangutana sa Ginoo kung unsay angay niyang buhaton. Dili siya magsalig sa iyang salabutan or magbuot-buot lang sa kaugalingon. Ug mabasa sa 1 Samuel chapter 30, diha nga giatake sa mga Amerikanhon ang ilang kampo, gipangayo ni David nga ang tabang sa Ginoo makaangkon siya og kaisog o gihatagan siya og maayong desisyon o gisugo siya sa Ginoo nga magpadayon ug ukod sa mga kaaway. Mao ba pa kinahanglan gyud ay nga dili ta magsalig sa atong desisyon? Pero mangayo hinuon ta og guidance sa Ginoo pinaagi sa pag-ampo. Sakto ka do. Mao na ginahanglan ikaduha, magpabilin ta nga kalmado o dili ta angay magpadala sa kasuko o maghunahuna gyud ta pag-ayo o dili gyud ta angay magpadala sa atong mga kasuko. Kay mabasa sa Salmo chapter 46 verse 10 ang pulong nagingon, magpakahilom kamo ug ilhon ninyo nga ako ang inyong Dios. Paggabayawon ako taliwala sa mga nasod o paggabayawon ako dinhi sa yuta. Pasabot ana nga kinahanglan kita mutuo nga ang Ginoo maoy nagkontrol sa atong tagsa-tagsa nga desisyon. Unya pa kung naagay komosyon nga mahitabo, unsa may buhaton sa mga tao? Mao nga ang ikatulo, kinahanglan magpakita ka og kaisog nga naay hustisya pareha sa gibuhat ni David. Wala siya basta-basta nagbuhat og panimalos. Kay kung nakasabot ka sa sitwasyon, kinahanglan nga ipakalma hinuon nimo ang mga tao. Pangitaon ang hustisya o paninghaon nga walay magbuhat og daotang desisyon nga makapasamot hinuon sa problema. So dapat gyud ay nga magampo o magpabiling kalmado o magbuhat og hustong desisyon. Gusto ka gyudong unhuna ang bisag usa gyud kagubot panahon ana ang kanunay ang atong Ginoo aron maghatag kanunay nato og guidance o kusog aron kita mapanalanginan sa tanang panahon. Salamat kayo pa naghinaot ko nga makahatag yun ni ang imuhang guidance sa mga tao kung naagi possible nga commotion or crisis nga mahitabo. Anytime man kay hinumdumi kanunay nga yun ta magmalampusol sa katapusang panahon kung dili mismo ang atong Ginoo maoy magbuot sa atong tagsa-tagsa nga desisyon og ang ikaupat iampo gyud nato sa Ginoo nga walay mahitabo nga komosyon aron walay daghang madamay o magpabiling ana sa hapsay ug kalinaw ang atong nasod.